bago na ang henerasyon ngayon. Babae na ang mangliligaw sa lalaki. Nya, say labot na ko ana. Ako na Pero mangliligaw ako'y- sa'yo. Ligaw. Ligaw. Saag. Ano saag kanang ligaw sa Bisaya diri namo. Nasaag na. Mao na pataka magaglakaw-lakaw. Nagpakuyo pa lang kanako dito sa syudad. Dili ka masaag. Ka man kag daghan ka kinis-kinas syudad. Pero lapos-lapos na. Pero di ka kanumdum. Maligaw jud ka. Saag ba? Masaag. Hindi, ibig ko sabihin, pag ako na pangasawa mo, hindi ka na titira sa inyo. Titira ka na sa amin. May libre tirahan ka na. Hello. Patay ka buang ka. Tira ka ng anak ka? Ha? Ha? Tira ka ng utot sa demonyo? Tira ka ng utot sa demonyo? Unungi na. Mintras mintras sayo pa. Mintras sayo pa dambing. Mauday nag-are ni mo ha? Perti kang pagka sigahag mata. Tira di ka na siya. Patay. Hunungi ang taon na sige. Suyo panang sus. Napuya biyan mo oy. Mauday oh. Wa pa makitugpa. Klaro kayo. Tira. Hunungi na. May pa imong kuanon. Mikmik. Hindi, titira ka sa amin. Dili lagi ko mo tira dito. Ay kung apila-pila na mo tira-tira dito sa inyo ha. Unsa man taong ka? Wa gyud na sa kunahuna daming bisan pag sa pagunahuna lang mismo wa gyud na ay lang kog kuan na imong kalaki unsa So, man taon. hindi ba sabihin wala na akong pag-asa sa'yo? Ay kog paapila-pila ng pag-asa. Pangutan-as kay Hakim. Kay membro tos pag-asa, matoy swito anang mga panahon ana. Kaya na, wa ko kay baoy unsay mahitabor, uwan baron, kalitog init. Wa ko'y alam anang mga pag-asa. Manang ay kog apila-pila ng pag-asa. Tiksi tos kay Hakim. Kay wa utay mo ang NDRRMC wa nang text nako. Hindi yan ang ibig ko sabihin. Sasabihin ko sa'yo, hindi ka talaga magsisi pag ako ang napangasawa mo. Hoy. Kung sisi ang istoryahan, ay kog istoryahe ang sisi. Kay di man gani ko mukha og bat, kana po isgutan nimong sisi. Koy, halos man di ko maatog dagat kay pati sa kita ng samad ang sisi sa dagat. Saan naman yung taong kabisig unsan na todo na yung Hindi ka nga magsisi sa akin, papatirahin kita sa bahay ko, pero ang bahay namin malapit sa dagat. mao gani. Ikaw anad ka dito sa dagat. Mao nang kusog kay kamukha og sisi. Ha? Ako diri ra ko sa bukid, bahala lang ari ko sa bukid. Way makasama diri nga kanang sisi. Ato sa inyo hadi jud kuno mo adto mabit ang tagsara kay kong bisita sa inyo ha kay kanang naila kan sisi. Nya. Hindi Tira. kita naintindihan. Tira. Di ko apil-apila nang patira-tira na dito sa inyo ha lagi. Kan upatag sisi mo kang niyabag dambing. Hindi kita maintindihan. Tindihan. Ingong ko. Ayaw kong apil-apila ang imong kabuang anang patirahon ko sa inyo ha. Ha? Ikaw lay tira-tira dito ganang pagka ng bisyuha. Nya kana Buwan pang ko sa'yo, Saryo, hindi talaga kita naintindihan. tindi. Grabihan ni mo sa. Namaligya pag ana nya sa tindahan ninyo nya. Apil pa sisi. Grabe yung paningkamot. Mao na paningkamot ngano na bisyo-bisyo ka ng tira-tira. Maligya no kag sisi noon. May pagka na yung negosyo katong tira-tira nga kanang lubi ba. Lami kayo. Ang gulo mo naman kausap, Saryo. Gulo. Ay ko ka usap. Kag niyabag siguro. Ang gulo-gulo mo kausap. Gulgul. Hoy. Nayabag ka. Ang sisi, igor na pabukalan, ha? Di na gulgulon. In taon. Pabukalan na rin mong sisi para dali na mo bukar na. Sa taong ka.
taga-dagat matakaw mo kay alamag in taon anak. So may pa ako na ako sa bukid, na koy alamag anang unsa ang pagpabukas sa sisi. Dila gulgulon day. Ay nako, babalikan na lang kita bukas. Mukhang may tama ka pa. Ha? Ako? Hoy! Mura ka gyabag! Ikaw may naitama! Lak! Mga mo man na siya ang kabuang yung bisyo! La, tira pa more! Tira pa day! Nakitama day! Dili ako naitama day!